Kinamos is life. So guys, kaya siya ako ano? Ano siya makaon? Nga. Hi guys! So natay duha ka box dili na order na sad ko sa online sa Asian shop o sa kanang cosmetics. Cosmetics online lang gihapon siya. So, hal siyang ablihan. Kami nga Asian shop. Lugar naman ko naka-order marag almost 10 months na siguro mi nag-order. So, karon na sad bago. Kasi karon na ni siya deliver. So, atong i-unboxing. Asa siya? Dara, hi sa ay. Hi! Ato sa mga ng Asian. Ato sa mga ng Asian. Dala. Tamo guys. Say na pa dere. Wait lang ha. Ayan. So, atong order sa first. Piwi. Ala, dako. Dayan eh. Dako kay nga piwi guys. Kadoha nata. Uy. Kadoha kay Fuji bar. Wait. Ang clock. Mga tay. Racklings dere. Ug ang ato ang silver swan nga tignan ni mawa, basta may order, apil ko na siya. Come, sit. Sit na siya. Pag natay, natay whitening dili nga toner, katong, basta mo na siya uso karon. Nagwasan ko, nag-order sa saan sa pang-model. Shampoo, sunsilk, kaning ang pain reliever nga omega. Mulke ni diri guys. Bangus. Spanish style nga kuan. Isda. Matay maksipil dire oh. Diba? Masad ko'y kachalis. Ug masa ko'y tawas dire. Kanina ginahanglan jud ko aning duha. Sige. Duha ka buok nga omega. As in duha jud ka buok siya guys. Kapag mo nakaayan, nindot na siya i-half plus. Samit na sa tiyan. Sakit ang sa tiyan ka buok. Ano na pa? Nai-uyap. Tara, uyap. So, alas ko? Oh, pineapple. Paborite sa akong paris ay dara. Pineapple. Akong patrayon siya ani nga pineapple. So, oh, tasis dahil na. Oh.
Oh, ginamos. Kita mo guys, ginamos. Ginamos is life. Ay, udong. Okay, moncherberry. Sa newspaper. Ito. Narakong. Ako ang resibo. Tawa o. Pinoy food. Yeah. Kani guys. Ano na sa ta sa gagmay. Kaya mo. Ano nga gagmay. Kani siya kay cosmetics saram ni siya mga cream. Pero ang kanindot ani is kanang naagyo na sila mga pag-giveaways kana kung order ka na sila pag-giveaways. Mga duha ka book, duha ka item, free ra na siya sa tanawan natin. Hala. Nara. O diba nasa mo ni ang soad guys. Kaya kainising ako ano. Ano siya makaon. Na. Kaya yung pagkaon. Ang chichirya. Maragod siya lami ang. Organic man gud nga mga cream. Ano, yung amin nila. Ang ilahang foam. Marag pagkaon ng junk foods dire as in. So, natay creamberry. Tala. Ako'y. So, nagpalit ko. Duhara na siya. Duhara ka item akong paliton. Akong gipalit. So, kaya naman sila yung promo. Kung mapalit ka usa na kay buy one take one siya. So, duha ka item akong gipalit pero nahimo siya upat ka buko, di ba? Save. And then sana siya ako na siyang order food. Sana siya. Murag. Kung ano siya? Cutex siya. Cutex siya. So, ano ko lip balm dire. Kaning duha is uy naguba na open siya. Kani siya free. Kani siya ang free. Kani siya ang free guys. Marag kaning duha ang free. Kani siya. Kaning duha is free niya. Kani siya lotion. Try na ko ni siya nga lotion. Tara. Humot siya. Kani nga mga kuan guys kay kuan siya. Made in French. Diba? Social. Na-open siya. Pero parang iba ni siya sa buhok. Parang ni siya sa buhok. No. Kumot guys siya guys. So, mara to siya. Yan ako na sila yung mga giveaways. Tara. Merci. Kita bantay mo. Merci. Okay, kuha mo siya. Francois. Kuha siya Paris. So, mura to siya. Yan o, sila pa envelope dire. Pakitang sa tamon sa mga aming nga envelope. Ano yan? Ay, siya. Pakitang sa tamon sa ansay na food. Wala, pagkabaligya. Arapod gihapon na siya. Nani. Pakapinra na siya. Kasing ganahan ka mo palit food. Wala. Apa? Hello Fresh. Bantay mo. Kung ano siya. Sanay ha. Coupons ni siya. So, 95 euro. Kung
Mupalit ka ani nga fresh, hello fresh nga mga vegetables. Makuan mo na siya, ma-redeem ni mo siya ang kanang 95 euro, di ba? Dako kaayo, kaya lang wala mi nagapalit dire. So, sayang ra siya. Dako kaayo 95 euro eh. Sige, mara to siya guys. So, muna siya ng ating mga palit. Sa online, dili rin siya dagan. Wala na ko nag-apil og noodles kay trabaho mo. Nag-scandal mo to ang mga noodles, katong pansit canton, unsa pa na biha, mga Lucky Me, wala na ko nag-order. So, kanina lang akong gi-order. So, mara to siya guys. Ang ato ang parcel gikan sa Paris og sa Filipino shop, Filipino store sa Germany. So, dagan kay ginayhay sa loya mga. So, mara to siya guys. Thank you for watching. Bye! Hi!